Alas 3 na, mag-roving ko kay nagi mao atong time, mao itong trabaho. Kailangan nga buhaton na to ni, mag-roving ko kay naay kababalaghan ng lugar na. Atay, pahuway sa kadiyot be. Hangat kay ning hakot og baso eh. Lips ako be. Ah, tamo ni nya na ko lihok pa nito taod. Sa man ang kana mga tao ron dire. Dah. May tao di ang ka, na may tao nga lingkod di oh. Yay, lain na dire panid-an ko ni be. Lain gini. Panid-an ko ni. Hoy, Uy! Kinsa man ka? Nag-unsa ka diha? Mana ka na? Nag-unsa ka dire? Buot ka nang pahuway ra mo ko dire. Unsa gud taon ka? Be, pragani tanari. Oh, ha? Illegal na. Illegal, Illegal na. illegal gud taon. Sakop ni sa akong area of responsibility, kinahanglan ha hunungon na nimo. Patawag ti ka adto na adto ka dito ha. Ha? Unsa patawag? Dito. Ayaw, Hakot wala. na ganit ang basa ni pahuway ta. Nung unsa na gud taon na oy. Ha? Uy, klaro. Tubang ka dito. Illegal na imong gibuhat. Pumahak mo ni kalakihan eh. Sige, oh. Takpan gyud ti ka ha. Dito ka. Sige, sakpan nga napahuway ra mo ko dito. Hoy, usahin pahuway. Nasakpan ti ka dito. Ni ana ka dito. Ha? Sakpan dito kan. Kita na ko duha ka mata nako, ni ana ka. Ay pagbalibad, sakpan ti ka. Kasi sakpan, nga wala mo gigibuhat ato. Gapahuway ra mo ko ato, wala mo ko bana. Sakpan ti ka lagi ay nagdeny. Kitaan ti ka dito. Ni ana lagi ka. Sir, maluwi taon ka, sir. Wala taon ko mo ana, sir. Wala taon ka gibuhat dito, sir. Ha? Usa wala gi ana. Giunsa man ito nimo? Sir, wala mo gusto na giana, sir. Giana mo to na, oh. Problema jud ko ani ba? Wala jud ko kwarta ron ako sapi ba. Eh, kaliro na ko, sus, wala jud sud. Hindi na ako sa makaon ron ba. Bisag akong pagkaon lang jud pero taman panihapon, wa jud ko jud mo jud. Pak. Mahal wala jud ko laing ka ng pan ani, wala jud ko laing ka daganan ani. Magampo na lang ko sa Ginoo ni eh. Bisag tagaan ko niya bisag 50, pait na na. Ampo ko. Muluhod ko ani. Ah, dili ra ko muluhod. Okay na ni. Lord, tabangi ko Lord. Tagay ko Lord, bisag 50 pesos na Lord pangpalit panihapon Lord. Luuyan ito hana. Uy. Uy, makaon. Nangayog, 50, 50 piso sa Ginoo. Ang uyag yun. Wala pa. Namo ko'y 20 pesos dire. Ako nang itsas yang tubangan. Uy, salamat Ginoo. Naikwarta giitsa nimo. 20 ra man lagi. Lord, sunod Lord, muhatag mo Lord ay paagi ning tawhana Lord, kay kapitag 30 Lord. 20 naman ning abot na Lord. Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place. Sing. Sige, okay na. In 3, 2, 1, patch. Hoy, pagtugas tinod. Dito. Nganong ni anak ka dito, ha? Wala ko mo Tina ka. Wala lagi, kapahuway ra ko dito, ako mo ana oy. Nalan di ka ron. Makatawa ko, ay wala. Kasi, okay. Aso, aso, aso. Okay, kurkurong, no, kasi pungan. Sige. Ka. Wala lagi, wala ko mo ana dito.